Bueno, mga higala magkasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Juday. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Juday. Bana, usa ka pala hubog, kusog mo inom, unya kung mahubog ra ba, kusog na kay mamutbot. Pero ang di kini siya makainom, pagkabuta na lagi sa baghak lagi. Pero aron niyo masabtan na akong sugilano no. Nganong na problema ko ani niya. Ingon man gud ini ang mga paghitabo. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Mamahal mo lang ang tanging pag-asa. Di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Ano nakabati ani niya? Bulabog kay sa akong concert. Gusto gid siya siya gyud kay nindot man niyang tono, ako bati man. Ang lawgaw gid. Day, di ba na imong concert ako lagi ni pasakti ko sa akong moment, be. Muha lagi na dai ka blaga, itabangan na nakabar nindot imong concert ba. Pare wa ka makatabang. Ay, no. Nindot sa imong mata sa maninot ato kay kami tiwas. Ano yun na, cancer giligado na yung bigatin nga mo guest gid na. Hugakan na mao ako na na. Wow, feeling perfect, oy. Ay, eksamo, kay record ko ni. May gani, kay wala na ako gi-live sa FB, ha? Lakaw dito, pagkaway dito. Ay, eksamo gahon na. Ay, Balik. sabi mo gang, nindot kayo mong concert. Ay, Ha? nindot kay kang tingog, ha? Mo ba? Angelic voice kay ka, ha? Asa man ka Angelic ato? Dili ka demonic? Di, ay, murag, panuhot, suhot ba? Ha? Murag, manuhot, suhot sa ating gilamhan. Mo na diya, imot ingog, musud sa tong utok. Mura tayo nakainom, og doon pipitablia. Taas sa energy! Happy! Kring, kring, kring! Musamot pag yun na, kundure, kring. Pawa di, pawa di, wag ko malipay mo. Nindot ka na, Nabayo ti ka ni Vason. Hawa na! ikaw ba, magmahay tatanim mo da. Wa, yoy mo like ni mo, anak! Unsa? Ay, Marie! Kaya ka nakagubot pa yung hapon dito sa tinahan ni ng salod. Nga naman? Kung saon si Pari Badlong imong bana, may antog man umaayo. Unya lang kainom lagi. Aw, halos iya ng istorya dito. Unya lang may laing hubog na nainit ang iyang sinultian. Ha? Hapit magsukmagay. Eh, Mao ba? oh! Muna itong hubog itong nauli gahapon? Hala, gibulabog gani ko itong hinampak. Ay, kinagkanta-kanta ko para sa Facebook. Ay, gibulabog ko, ni kanta sa iyaha. Ha? Nato ana natug, wapak bangon. Oskang ano ay tabian na di anay mong manano ug maoy mahubog day. Hay, ambot ana niya yad. Sunsaon ko ng tawhana. Kapila ko na nagiingnan, nga di na mo inom. Kay lain lagi kaayo, magmaoy ug mahubog. Pero di gid maminaw nako. Mo inom lang gid gihapon siya. Mao ba, Marie? Padugay ng tawhana, moro na kamatit na niya. Ano yung inom? Napapresa sila sa kuang bana. Ay, di ba no? Tayo no sa love life ba yun? At ito Rodriguez daw! Kato siya ning tuper. Unya? Oh, namatay mo din taon to. Hala, usa may namatyan niya, uy. Nasakit sa atay. Hala, kaluoy. Oh, tungkol sa pagka-alkoholik sa kung ba napektuhan ang atay ni hubag ug nahipa. Natutiyo. Hala, wala to di mo madahag pugong di ay. Wato ni mo mabadlong. Di ba mo ay ako giingnan ay ayaw nagyud ko pakita nga mag-inom-inom ka. Unya, yads? Uy, watod ko pakita nga mainom pero ang kanahan hubog ng daan. Hubog ng daan ang karaho pagpauli. Wa madugay gisitinsihan. Eh? Nya, wa ka mag-uulad to, yads. Wow eh. Gahe kay ko. Ako ko to siyang ingnan nga kung dili man gud ka pa badlong ang imong pagkapalahubog ug unsay mahitabo nimo dili ko matiman nimo ha. Bahala magligid ka sa banig. Ayaw pagtuod di ko mangita og lain ko mamatay ka. Oh, mamatay man. Oh, mangita ko og lain. Ay, dali na kailis. Mao ka na imong bana Marie kana si pare badlong kung madapan nimo control ha gyud na. Kay mo abot ang time nga dili na nimo siya makontrol. Aw, mabiyuda kag sayo. Unya, unsa may kung buhatot anak niya? Uy, Marie. Ay, Pagkita na yads. lang da-agresir ba? Ha? Unya, unsa man ako reserba? Gawa pa man ko mabuslot. Wato pa rin mo mabuslot? Marie. Nahuna-una
Una na ko ang gisulti sa akong kumari, nga bayot akong kumari, nga pagpasagdan ako akong bana nga magsigi kingun ana nga pirming mahubog, mabiyuda gyud kog dali. Mao nga ako gyud lagi pakisultihan ng akong bana. Hoy, Badong, asa ka diri kay magistorya ta? Asa ka po. Asa ka man? Magihita ka diyo. Dili, onya na, lingkod sa diya. Sa man ha? Lingkod na. Lingkod na! Lingkod! Ayo des kilid, ako atubangan ako. Balik. Sa man day? Gusto kong magprangkahay ta. Saan na prangka-prangka? Tagaan ta ko sa kasimana. Makakita pa gani ko nimong mainom pa ka. Malas lagi dunya ka. Okay nga naman day ha? Mangita kong daagi kapuli nimo. Ano ko taon? Oh, tungod kay di na ko kaagwanta na imong pagkapalainom, ang imong pagkapalahubog. Maminteryo kag dali ang hanggawa ka. Og kun ingon naman lang gani ana nga murag gidali ka, ay ikaw gadali kasi imong kamatayon, ay may nang maniguro na lang sa kog ako, di ba? Sa ibang niguro ko taon ha? July? Mangita kog daan nga ikapuli nimo do. Ano? Recorded by X Thunder Gaming. Ako yung gipahunat ang akong bana, kundi bagin siya muundang anang yung bisyo. Kaya nga akong gikahadlukan nga basit unsa ko'y mahitabo niya ba, maguul ko. Unya to? Unsa man? Musaad ka nga di na ka mo inom, ha? Day, Juday. Musaad ba ka? Tubag ako. Day, naibaw. Biya ka na ako ha? Una hibaw kay kung unsa ka kapalahubog. Adili man ko pala hubog. Sumagod. Kita ba ka na kung inom-inom din sa tuwa? Nga ako rang usaha. Wa mo yung taon kita. Ay, wa bitaw, wa gyud. Pero inig-abot di mo sa bahay hubog na ka. Unya, anhi pa ka magtiwas og inom, bisag ikaw rang usa. Magtagay-tagay ka nga mura kag duna kay kauban. Unya, ang imong pakigsultihan, ang imong anino, parawa ka. Sa kanya inon sa grave naman sa niya. Grave! Kay tinuod man bitaw na. Magsukmagay pa magalit kumus imong anino. Ang ako diyang shadow fight. Shadow fight. Nasuko kasi imong anino kay gisunod-sunod kasi imong pagkabuhaton. Nayabag na ka mo na. Kung sa itabo ato kung sa kadlaw nga nauli kang hubog be. Ikaw may hubog. Nayabag na gid ni ikaw. Ikaw maoy unsay nahitabo nimo atong naulik atong sa adlaw nga hubog ka. Nitiwas ang inom dinis bay kay ikaw ra di ba? Ang imong katagay, ang imong anino. Werling. Butagay sa inong siya iya. Bida. Ako ray mo tagay. Ha? Sabot ka? Atubang na ko. Ala. Huwag mo inom ko ha. Tarawa ha. Inom mo ko. Ano inom mo? Ano inom mo ka diya? Pagbuhat ang imo, ako pang tagay na unsa. Huwag diya. Kung painom na di ka ha? Kanong naam tao ka sa kanong naam ng baso taon usar man ang atong baso. Di ba? Ha? Na? Ngabida ni mo oy. Kung sabot mo na. Badong. Aday. Nayabag ka na? Ako anay. Nayabag ka na gino? Kaning mo. Kani o na kada. Tudlo ka kada. Uli tudlo sa ako na yun. Sige sunod-sunod ako. Ang agili ka sunod-sunod na imo man lang anino. Mao bitaw ko. Mao bitaw ang lagot ko gisunod-sunod ko. Puspusan ko ning uwan ning kanahang dako. Buwa pergabab kanahan kang aninuha. Nya. Nahinomdom na ka gipuspusan nimo imong anino. Ano ba day? Ano si sunod hitabo? Napahak ka. Maonay nakagisis imong kanaawa dako kay kagpahak gibawsan kas imong anino. Kanahan kang aninuha. Asa ka to na kumkitin no? Ay nasi mong pahak oy. Abungo siya ito pagkakindot pa! Hinuktok man ka. Sama na. Laom kay mag gihuna-huna. Laom kay na imong problema sa. Uy, basig malumos ka ha. Di ba kay bawang mo lang oy imong problema? Awara? Unsay problema nimo uy? Libog lang ko eh. Sa magikalib ka nimo? Libog ko sa haon ko bawas itong akong anino. Kaya bag naman lang gid eh. Ay wa pa di kahuwas eh. Bitaw day. Abisado mo. Never na yung kuminom. Bot! Lagi na promise promise. Ay, promise diha. Ipakita sa buhat. Kay sa sulti lang di ko mo tuo. Promise pa ka hanggawa ka. Di ko mo tuo na. Ako sana mo din ako minom. Makikita ba kang minom ko? Paliyas ako! Sayangan? Paliyas ako! Ay, pasundan ni Sway. Basta makita ba ka na akong mabog ko? Bantay bitaw ha. Timan-an ko ng sulti nimo ha. Timan-an ko gyud na. Ay ako yung gitiman-an nagisulti sa kumbana. Mao nga ako lang gyud siya gibantayan. Unya to? Asa naman sa ding kanahan wa pa man nauli. Ay gisaad na ba to na akong kanahan?
Hubog ka nitong muli ang malintian gito. Lupad siya ning baya. Ha! Pre, sakto na ni pre. Uy, lina mo daw, budyote bro mag-uwa pre. Eso sa dlo. Ito na ba? Bidagan mga kakonsyal lamakan. Iyaw. Upahil ka September po. Sao? Oo, kay juti-juti. Ako na. Wala kang juti o majuti. Bisan ko. Di ba, Dro? Pipadong. Sakto na ni. Uy, sakto na. Sas, bida sa inyo dagin na. Perbida. Wala ka tarong na ako ng inuma kagamay yan eh. Bida eh. Wa pagkatarog ni mo pre. Kadaghan na sa atong giinom ha. Dagan. Lipong naman gani ko. Anay mituyok na nga akong pananaw ay. Mituyok na nga akong palibot. Muli lang ko. Priyantoy, uli lang ko priyantoy. Uli, tako eh. Basta hindi nakakabot sa inyo. Oo, Bida ka eh. Uli na ba? Uli mo ka. Huwatan na, huwatan. Usay huwat to na ako pre. Tuyok mo kayo mong palibot. Huwatan lang mo agi inyong bahay din eh. Buong titikraan na pre. Pakidor biyan ni mo pre. Punan na to. May dagan mo ginom niya karon kakako. Punyok ata yung sa kakis nga. Pwede ka Awa ra gid tawhana. Kapag yapon gid mauli ay. Wa na. Kadto siguro na tong hubog na tong muli. Wa to mo overtime, hubog to. Pantay lang. Ang Oh, wa palibak ang animas. Nara ay. Nauli na. Nagkanta-kanta pa. Nalimot tingali siya sa iyang gisaan na kung mauli siyang hubog, ako siyang palayason. Tanaw na itong mahilundong pa ba siyang gisaan. Ang diferensya. Abli na be! Abli na! Ako ngablihan, be. Abli na! Ako wa! Recorded by X Thunder Gaming. Hele, Miss Moilenda, pretty girl. Hello, Pretty girl? Apa? Mga katingog kasakit, no? Sakit. Di pa na mao. Nakita. Entrance fee pa na nimo. Ha? Ha? Entrance fee. Entrance fee. Nalimot kasi mong saad, ay. Nalimot ka ba si mong saad? Die beautiful. Pwes, unsay mong gisaad? Di na kuminom. Unya! Niinom man ka? Mo kong palayason. Nakainom ka, wa? Wa ang kuminom. Hubog lang ko. Mahupog dahil kung mainom. Biyan. Unsay mo saad? Di mo lagi kong palayason basta minom ko. Unya nga ni uli pa magkagurimata ka. Magkuha ko sa kusinina. Di na kinahanglan. Naray mo mga sinina ay, gisuto na nasbag. Layas na! Kadto ba ko karsunis ka kipalit sa pipata? Nadia! Layas na! Layas na! T-shirt sa nga di kwelyo. Paborito ba ito na kaya mo to? Nadia! Hasang brief ni mong may garter na ana diha! Oo. Mauwaway ka! Layas na! Buntag naman di ay. Asa na karong kanahan kong bana. Ugay nung ko nakatugtungod sa pagsigig ko na una niya da. Lingawan ako akong kaugalingon para di na ako masigig ko na una niya. Manglimpyo ko sa bay. Unahon ako glimpyo ang tukaran. Uy, kahayag naman di ay. Uy, oh, yun na. Kinsa man yung sakong ang gibutang dali? Sa'y suwag. Uy, kung nagkitabunan naman eh. Kung sa... Oh, hala ka. Si Badong? Siya rin natug sa kawas o nagbukot og sako? Stay, ay, Badong. Mata niya. Mata, bali dito, son. Yes. Oh, Thank you, my queen. ano pa? Nailan ko, na-scam ko, nagpagog-kagog na itong kagwag. Ano po ang ginitawa na? Saan ko ba ka ni siya? Oy, nailan, magko! Makalagot ay tawhana, gipalayas na ako. Ay diha ra dahil sa gawas na tug. Kapila na gid ako siya gipalayas kay di man gid siya pabadlong sa iyang pagkapalahubog. Pero ini palayas na ko ini kaugma, mao na mali akong makitaan nga naa ra dahil sa gawas na tug. Unya mauwaw ko nga makitaan sa among mga silingan nga wa na ko siya pasudla sa bay. Mas maayo magud unta ko nga mulayas siya pa rin ako makakita niya ba. Mao ni akong problema ron. Unsaon ko ni akong bana, unsa akong buhaton nga di man gid mulayas, mobalik man gyud. Unsa man og kamo ang pasultihon? Juday. Kaya Ate Bes,
Okay, sino na to karong adlaw, Gulya? Si Inday Juday. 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 Ang problema Inday Juday, simple kayo. Banar ka palahubog at pres, palayaso di yun malaya sila. Palayaso niya anak kay palahubog kayo. Di inon sa yun mangitag away at pres mo. Kanindot niya kay inom ra gyud niya. Layaso niya, malaya. Palayaso niya okay ko di gyud patuo at pres malaya sa ato sa luyo sila. Sila ko mga sina, dasel sako. Pagadto kabuntag pakabili sa pultahan dito hagok sa pultahan. Yung lanan pag sinasabi. Oh, iya lagi masuda ti pres kay mauwa ba siya iya mo man na. Pero ana mo wagi na siguro sa gusto bro. Ay tusala na dayo dili. Pero, ayang ba naton mahubog? Di ba ka mangitag awan? Dili. Oo, okay ra. Hapira, ligaw-lingaw gud. Oh, aras laay. Luoy pod kayo, ipalayaso niya na ara di ay. No, lagi loy po kayo. Luoy pod ka. Inom ra gitaan. Ba mo sa yung basa na to niya babe. Kung ari ka diri sa Mateo 6, verse 23. Ano ba? Matod pa diri nga, okay, dili ni 23, ay, 33. 33. Okay. Nya. 33 na Pedro, itanong ko diri, kung klaro, kaya ko kante para. 33, no? Matod pa diri, Mateo 6 verse 33 apan labaw sa tanan Osbon, apan labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. So abot pasabot ni ini nga kung ari ka sa matpagkatigwangan pinadiyos. Pinadiyos nga pagkinabuhi. Dawata lang na imong bana kay pung pasasuban nga basig maunay cross nga ipapasaan nimo. Pero para na ko bam kanang inom-inom moral ko pader agi gali mo inom gina. Di ba? Kay ug pananglitan og kanang pag-inom na man usahay nga mo hinungdan nga masakit kita. Labi nagwait klarong kaon sa imong pag-inom, kung sa klarong pahuway. Ayaw la palayasa kay kisa pa man niya mo badlong niya. No niya. Pader just sa una mo inom gyapon to. Pader just pero karon wala barong wa na. Dugay na wala kay inom pader tami og po di man gito. Mo inom siguro to wala ko kita pero karon wa na. Kanang inig misa mo inom na sila kada isa gyud inom gyud. Sa chat mo nila pero mao na nakaayo silang lawas. Draw kanang usa ka siyat nga kuan ang si pangalan ng binuhabang Mompo dot kayo kay pure man na nga grapes na siya. Ikaw dro minom ka? Plapo. Minom mo naman ko di mangihi. Ako ay nun gyud ba lami kay so rep kaning fighter wine labi fighter wine isudi mo dia rep kunya imnon mo ning kabuntag Kanang lang inom na mas pinungahan oy. kanang iniguman kaon ay paginom mauli lami kaya kadalit. enjoy sa amazing lemon Mo kinom sa spider wine. Unya balik ta ma'am kanang na ilan siya kanang biyae kay walay makaabag niya walay makatapag-tambag niya. Mas maayo kanya mo siya pahimuduman permi unya imo lang check upon ug kanang na ang eksakto ba sa kaon nga duong magsigit kag imong imong kaon unya masakit unya ka basig kanang kasagaran sa resulta sa ang mabawa ng gulat kung sigarilyo ang madaot ang baga atay sigarilyo baga yang inom atay. Kanang na ang unya masakit pananglitan so imo pahinom naman lang siya pag check up pa lang unya sa ako lagi nang gingon adun ni penultiyon nga basta kuno ang bana mo inom dunay problema sa pamilya. Pero wakan ba na happy mo na sila bam iya ka nang happy lang gid ako yung mga barkada lingaw-lingaw gid niya bam Na enjoy lang tingali siya. enjoy lang what to enjoy mami Esper ba I want to enjoy mami Esper oy kudulis na ni mami Nini Surya ba to ma'am Surya? Ano naman? namatay mas mami Nini taon kudulis dahil sa iyang pamilya taon ba? Oo mami ni kudulis niyo sa iyang katingang bana attorney kanang nang pasubo kadto sa bana ng Surya dia puro naman na dapat ila sa unahan sa GY Square padung sa Maracas balik ta mao na to ma'am kay pung palagi lay masag isip asawa isip magtayo lay besad kuno ikro maginusarag mula sa bana wala kuno kay tanday wala ka tanday matug pero leto muslingan gulat ang tao nga na paralyze ang pikas nga lawas nya mura na siya karang kanabang tanang ang na tamatiguang na ana tawon siya po oy dali ra ano man tayo siya kisa man sig tanday nako oy ilay na kumayo sa pikas taw nya bitis wa may kuan buot in town nya unya man wala kay asawa pa kay ikaw na usad dia kisa may mga tawag lagi mapidas na mo nga magsigil panawag mga laki kay kami mo usad nagpuyo sa bahay. Salamat mo pala ka dito naman noon. Wala ko ang puzzle, Tihan. RMN